Nagtrending karon sa social media ang CCTV footage sa usa ka habal-habal driver nga makitang gibabagan sa mga marshal gamit ang metal barrier sulod sa usa ka business park sa Dakbayan sa Sugbo. Miresulta kini sa pagkatulimbang o pagsarasay sa driver sa sementadong dalan. Nasayran nga ang maong engkwentro na hitabo ni adtong Agosto 29, 2023. Ang lalaki sa video giila nga si Marson Manggubat, 44 anyos nga taga Sapangdako sa syudad sa Sugbo ug usa ka habal-habal driver ug kani security guard. Base sa inisyal nga investigasyon sa Cebu City Police Office, nga mihimo na sila og pakisusi sa hitabo ug nailhan na nila ang duha ka marshal nga sila si Rodelo Bertulfo ug Erwin Narciso. Nagkanayon ang Deputy City Director for Operations sa CCPO, Police Lieutenant Colonel Janet Rafter, nga giisyuhan si Manggubat og citation ticket tungod sa obstruction on the flow of traffic. Out nga kini daing si kining atong kato atong biktima alleged nga siya nga alleged victim was nagkuan siya kanang nagkuan og habal-habal driver pa sa habal-habal then gisita siya niining duha ka mga other nga mga security guards nga mao nga lugar, then allegedly makita nato sa video no nga murag giduot murag na giduot nga barrier kay allegedly gani nga kining si Manggubat, si Marson Manggubat katong naghabal-habal driver was not in the proper murag na siya naka-obstruct daw kuno siya allegedly sa traffic for not occupying the proper place para sa ilang terminal o sa ilang pick-upan sa ilang mga pasahero sa habal-habal. So mo to nga when these two security guards si Rodelo Bertulfo o Erwin Narciso, ang isa sa ilaha mo try nag-issue of citation ticket ni atong habal-habal driver for obstruction of traffic flow, ning dagan daw ni siya. So mo to nga murag nakita nato sa atong video nga ang the other kuan daw he was just trying makuha niya ba nga para ma-issue niya ticket. Nunot sa pagkasarasay ni Manggubat, nakaangkon kini og pangos sa iyang siku ug samad sa iyang tuhod nga miresulta sa kalisod sa iyang paglakaw. Sa pagkakaroon gisubay og gipangita na sa CCPO ang mga security guards. Pagkakaroon we are still trying to connect with the kumpanya kung asa kini sila na employ. What po update na unsa wala pa pud sila nag-update kasi but we will try to get in touch with them. We tried it already but murag ko ana sila meeting pa daw sila sa ilang abogado. Then maybe hopefully we can also makuhaan po na to kanang side po ang ilahang kaning nga mga tawhana. Kita gid nato masuta gid nato kung sa gyoy tinuod nga panghitabo based sa statement sa alleged victim o based sa statement po sa mga kining mga involved nga personalities, then makita po nato kung haum ba po ang ilang actions silang testimony dito sa video nga ning kalap karon sa social media. Nahinabi sa MyTV Cebu News team si Manggubat ug siya nagkanayon nga andam siya nga mopasaka og kaso batok sa mga security guards nga nibabag kaniya. Padayon nila mo kay mo nakita atong sa mga security nila tubang sa Okay mo kaso. Hinuon giangko ni Manggubat nga nakasulti siya og di maayong pulong sa duha sa dihang gitagaan siya og citation ticket apan wa niya damha nga moabot sa maong punto ang hitabo. Kini si Mary Francis Lynn Kaayon alang sa MyTV Cebu.